Good morning, good evening, good night. Kung isang orasa mo nakalabay nining akong vlog karon sa akong Facebook o YouTube channel. Balik na po rin harana durong pumentira. Paki-follow sa akong Facebook, subscribe sa akong YouTube channel, harana durong pumentira. Niyay awit na akong ihalad niyo karon nga. Gi-request ba na itong mga higala. Requested din ni Nimi Formentira. Kung siya yung amahan mo si Tiryong Formentira. Ako ihalad ng iwitas na ito mga Formentira ng kaliwat na ito ug sa tanan ito mga Stroging TV Minawan, ato mga subscribers ug non-subscribers ug tanan akong mga higala nga may ligon sa mga awit Bisaya. Niya ning binisiya nga karaan nga akong ihalad ninyo. Ato sabdi kang Crispin Caralos, akong classmate sa high school, sila si Rizalina Abilia. O sa tanan din natong mga anak mga classmate itong class batch 1962-1963. Niya ning awit. Gisimba, gihalaran sa kanunay, ang imong kabuutan, nining dughan, kay ikaw ikaduhang bathala nga akong ginaludhan sadlang tanan, gikatugan ko na kanimo ang tanan, nahigugma ako ug nga kanimo da inay sagupon mo kining gibati ko, mipahiyong ka lang o mipahirayo kung ugaling sa dughan mo, may dapit man ako pakitaig kahayag ang mga pangandoy ko, limsig paglaong, limsig kaluy, nga makapahid sa mga luha ko, kung galing sa gugma mo, may katahap ka man, padasa panumpuman mo, wada na ang tanan, ayaw kalimot, ayaw pinangga, ikaduha ko ikaw nga bathala. Limsig paglaom, limsig kaluoy, nga makapahid sa mga luha ko, kung galing sa gugma mo, may katahap ka man, wada sa panumduman mo, wada na ang tanan, ayaw kalimot, ayaw pinangga,
ikaduha ko ikaw nga bathala, ayaw kalimot, ayaw pinangga, ikaduha ko ikaw nga bathala.